Magapasalamat kami kanimo, Ginoong Hesu Kristo, pagkamaayo mo. Mianhi ka ning kalibutan, naron kami. Yes, Lord, hallelujah. Pasidunggan, dili gyud kabayran, dili gyud kabayran ang kaayo mo. Dili kahitupngan ang kaan. Yes, Lord, Ginoong Diyos, nga labing gamhanan, labaw ka sa tanan, Lord. Ang iyang ka nga pasalamatan, dawata ang among mga pagdayeg. Yes, Lord, ingon sa mahumot nga insenso, pakailaba diha sa imong trono, ug mahimaya ka. Yes, Lord, ug mahimaya ka, ug mahimaya ka sa pagsimba. Yes, Lord, mahimaya ka, Lord God. Magapasalamat kami kanimo. Yes, Lord, Ginoong Hesu Kristo, pagkamaayo mo. Mianhi ka ning kalibutan, aron kami may kaluwasan. Ang iyan ka nga pasidunggan, dili gyud kabayran ang kaayo mo. Dili kahitupngan ang kaanyag mo. Ginoong Diyos nga labing gamhanan, labaw ka sa tanan. Ang iyan kang pasalamatan, dawata ang among mga pagdaig. Yes, Lord, kinasing-kasing among pagdaig dira kanimo, Lord God. Daghan kay salamat, Lord. Pakailaba diha sa imong trono, ug mahimaya ka, ug mahimaya ka. Dawata ang among mga pagdaig, ingon sa mahumot nga insenso. Pakailaba diha sa imong trono, ug mahimaya ka, ug mahimaya ka, ug mahimaya ka sa pagsimba. Yes, Lord, hallelujah. Daghan kay salamat, Lord God. Yes, Lord, padayon mi dira sa pagdaig dira kanimo, Lord God. Yes, nga kinasing-kasing, Lord God, namo pag-awit dira kanimo, ug ihalad namo dira kanimo, Lord God. Daghan kay salamat, Lord. Hallelujah. Sa matagal lang gusto ko nga kauban ka, sa matag lakaw, sa matag lakaw, sa tanang. Yes, Lord, gusto ko nga kauban ka, kay ikaw man
kanunay gitinguha, ning akong dughang ikaw man, ang hangin nga giginhawa, ikaw ang yes Lord, ikaw ang among kusugludan, ikaw ang among gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man. Yes Lord, bising asa mi maadto Lord God, nagauban yung kakanamo Lord God, muming giproteksyonan Lord God Jesus. Sa matagal lang, gusto ko nga kauban ka. Sa matalakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka. Kay ikaw man, kanunay gitinguha, ning akong dughan ikaw man, ang hangin nga giginhawa, ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man. Yes Lord, ikaw gyud ang tanan Lord God, gitinguha, ning akong dughan ikaw man. Yes, Lord, ang mga hangin, Lord God, nga among giginhawa, Lord God. Ikaw ang among kusog, Lord God. Hallelujah. Ikaw ang among gugma, Lord God. Yes, Lord. Kay ikaw man, kanunay gitinguha, ding akong dughan ikaw man, ang hangin nga giginhawa, ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man. Yes, Lord. Ikaw ang hinungdan, Lord God, Jesus. Hallelujah, Lord God. Daghan kayong salamat, Lord God. Yes, Lord. Daghan kayong salamat, Lord, sa hangin, Lord God. Among giginhawa, Lord God. Daghang salamat sa imong gugma, nga way paglubad, Lord. Daghan kayong salamat, Lord God. Hallelujah, Jesus. Padayon ta mga iso. Lord, hikapa mo mga kasing-kasing, Lord God. Limpyuhi mo mga kasing-kasing, Lord God. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Matakaroon ug unya ngalan mo ibayaw ko, matakaroon ug unya dagway mo pangitaon ko,
Ikaw, yes Lord, ikaw lang God. Ikaw lang ang angian sa among pagsimba. Ikaw lang ang angian sa among pagsimba. Dili matuki ang imong kaayo, dili ka na. Yes, Lord. Hallelujah. Labihang kadako sa imong gugma, diri ka na ko, Jesus. Walay sama kanimo nga mo pasaylo, kinabuhi ko gibag-o mo. Yes, Lord God. Matag karon ug unya, ngalan mo ibayaw ko. Matag karon ug unya, dagway mo. Yes, ikaw lang yun, Lord. Ikaw lang ang angian sa among pagsimba. Ikaw lang ang angian sa among pagsimba. Dili matukib ang imong Yes, Lord, kamaayog yun nimo sa mong kinabuhi, Lord God. Yes, Lord, daghan kay salamat, Lord. Diri ka na ako, Jesus. Walay sama kanimo nga mo pasaylo, kinabuhi ko gibag-o mo. Ikaw lang ang angian sa among pagsimba. Ikaw lang ang angian sa among pagsimba. Dili matukib ang imong kaayo, diri ka na mo, Dios. Labihang kadako sa imong gugma, Lord God. Yes, Lord. Diri ka na ako, Jesus. Walay sama kanimo nga mo pasaylo, kinabuhi ko gibag-o mo. Yes, Lord God. Hallelujah, Lord God. Daghan kay salamat, Lord God. Karong kagabhion, Lord God Jesus. Daghan kay salamat, Lord, nga anami diri akan, Lord God. Makaadto dira, Lord God Jesus, sa imong balay ang puanan, Lord God. Amo gyud ning pray, Lord God Jesus, nga Lord dili mi maka-absent, Lord God, sa among prayer meeting. Lord, daghan kay salamat sa imong gugma, Lord God.
Sa matag usa ka namo diri akalon Lord. Bless us Lord God Jesus. Labaw na Lord sa among mga kalapasan, sa among mga kinabuhi Lord. Huwag yun minimo gipasagdan Lord. Anaagi hapon mi diri akaron Lord God sa mga atubangan Lord God. Namudayig dira kanimo Lord God. Mo worship dira kanimo Lord God Jesus. Ug makapaminaw dira sa imong pulong Lord God. Daghan kay salamat Lord. Og imuha ra gyud ang tanan Lord God Jesus. Hallelujah. Atong palakpakan atong buhing Dios mga igsoon. Malikod kita. Bago tamuhat mo ato sa atong tithes and offering, ako magabasa sa pulong nga makita sa Lucas 16, Gs. Kinsa kadtong kasaligan sa gagmayng butang, kasaligan usab sa dagko. O kinsa kadtong limbungan sa gamayng mga butang, limbungan usab sa dagko. No, ang Ginoo nagastorya diya sa paiyahang panalangin nga gisalig diya sa atuan, no? Sa paggamit kini sa maayo, labi na ang usa ka gamit kining paghatag jud ug paghalad kay usa ka na maayo nga panalangin gihatag sa ato. O magamay man umad ako og kini kinasing-kasing kini dawaton jud sa Ginoo akong ibalang dunggimaya. Yeah. Amen. Ato andaman ato mga halad mga igsuon no. Muhatag sa kalipay diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay diha sa Ginoo. Daygon tang Dios musaligtan niya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Muhatag sa kalipay diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay diha sa Ginoo. Daygon tang Dios musaligtan niya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Maayong gabi sa tanan. Happy New Year pag-usab, no? Kumusta man mo? Okay ra ba ang inyong New Year? Ako murag gisugat jud ko og subaw kay grabe ako ang ubo. Nagsugod ni sa atong Sabado pag sabato, pag laag namo sa mga bata og ni Carla nya aircon lang lugar. Nya init kay sakyanan, init pud sa gawas kay labihan man kay init karon. So sukad adto medyo grabe na gid ako ang hutoy. Grabe na akong ubo plus ako apagyud na no kay sabi na ako og sa akong sinusitis pero dili di ay ako aday ubo ang hinungdan. Before ta magapadayon, let us pray sa ato ang tithes and offering. Amahan na nga langit noon, dalaygon ka Ginoo ning taknaa sa kagabhion. Salamat Ginoo sa halad sa imong mga katawhan nagibalik diha kanimo tungod sa pasalamat nila kanimo. Pasalamat namo diha kanimo sa imong pabor naghihimo kani kanamo. I-bless kini nga salapi nga kini kini Ginoo magamit para sa kalambuan ini nga iglesia. Ug magamit kini nga sakto giniyahan nimo Ginoo aron nga dili gayud kami manubag diha sa imong atubangan unya Ginoo. Ko ang ginasalig ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. So as usual, ato ta sa ato ang mga ato ta sa ato ang moment of prayer, no? Kay labi na karong pagsugod nato sa tuig, kinahanglan kitang magmainam puon diha sa Ginoo. Tungod kay wala man ta masayod kun unsay nagpaabot gyud nato sa unahan. Gani gahapon gilinog ta, no? Gilinog ang manay. Mao pa lang gani first week pa lang sa 2026 na linog. And sa ubang part pod sa Pilipinas ang bulkan nga Kanlaon siguro murag mayon ba na Kanlaon nga diin naga alboroto pod karon mga panahon na og napay bagyo, no? Gabi kusuking ulan hangin
Kusog kong ulan gabi oy. Kusog kayong ulan. Hapit ko may malunod dito. Unya, wala ta masahay kung say nagpaabot nato sa unahan niini nga 2026. So mo na nga i-pray gyud nato sa Ginoo kay ang Ginoo ra man gyud mo ay nasayod sa ato ang ugma ug sa ato ang umaabot nga mga adlaw samtang nagalawig kita nining tuig 2026. So atong i-pray sa Ginoo unang-una ang ato ang kinabuhi nining tuig 2026. Pray nato nga tagaan tag pabor sa Ginoo. Pabor diha sa financial, pabor diha sa maayong panglawas. No, kay kun kapos ka financially, nya magdaot ang imong lawas, samot nagkapait ang imong kinabuhi. Kay kwarta ikapalit tambal, wa pa jud wala kay ka pa hospital pangpalit og tambal tungod sa nagdaot nimo nga lawas, tungod kay wala kay kwarta. So mo nang i-pray nato nga paboran ta sa Ginoo financially and then natagan ta og maayong panglawas. Then katulo, i-pray ang imuhang family mismo. Tungod kay nato ang pamilya nato kinahanglan gyud na kanang mga lagad sa Ginoo. Kay pwede man gud na isa, duha sa atong pamilya dili mga lagad sa Ginoo og pwede pod na mao'y mahimong hinungdan na maluya ka sa pagpangalagad sa Ginoo tungod sa imuhang mga minahas kinabuhi nga wa pod mga lagad sa Ginoo. So mo nang kita atuan ang iampo sa Ginoo karon na mga higayuna. Sa ako nang gikaingon, matag usa ka nato pwede ta mag-pray sa Ginoo. Di na kinahanglan nga imuha pang isaysay diri sa tubangan kundi isugid na directly sa Ginoo. Kaya ang Ginoo willing siya mamati o willing siya motubag sa imong pag-ampo. As long as ang imong prayer uyon sa iyang kabubuton diya sa imong kinabuhi. So let us bow down our heads and let us pray. Yes, Lord, salamat kayo Ginoo sa kay kayo na kami makaduol nga na kanimo ug makapakitabang nga na kanimo Ginoo. Tungod kay amo gayud na gina-acknowledge Ginoo na wala gid may sarang mahimo Ginoo kung wala ang imuhang pagtabang gani kanamo. Lord, I pray na dunggon nimo ang mga hangyo sa imong mga katawhan Ginoo ug imo gayud na ihatag ato kanila ang angay kanila according Ginoo sa imuhang kabubuton usab diha sa ilang mga kinabuhi. Ako ang ginasalig, ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus' name I pray. Amen. Usbon nako, maayong gabi sa tanan. Bulahan ka igsuon na ani ka makadungog sa pulong sa Ginoo niining kaduhang prayer meeting and worship service nato niining tuig 2026. Dili tanan adunay kahigayunan na makadungog sa pulong sa Ginoo tungod sa mga nagkanlain na mga sirkumstansya. Ang uban dili walay panahon tungod sa kabisi sa kinabuhi. Ang uban tungod kay dunay balatian. Ang uban tungod kay napas trabahuan karong mga orasa. Ug ang uban siguro nagluya sa espirituhanong bahay sa kinabuhi, wala gyud panahon gyud na muduol sa Ginoo. Panbulahan ka igsuon kay gawas nga makaampo ka sa Ginoo, makadungog usab ikaw sa pulong niya. Daw dili kita magalangan, magabasa ako sa pulong sa Ginoo. Makita mismo sa libro sa Hebrehanon kapitulo 11 bersikulo 1, ang pulong sa Ginoo nag-ingon, "Now faith is the substance of things hoped
4. Let us pray. Amahan namo nga langit nun, dalaygon kagayon intak naa sa kagabhion. Salamat gayud sa imong pulong nga ako ang nabasa. Panalangin kini Ginoo masabtan namo kini og tugulti nga kining imong pulong maga tabang nga magalihok sa mong kinabuhi ug magatudlo kanamo samtang kami mag-aalagad kana kanimo. Ako ang ginasalig, ginatugyan kanimo tanan. In Jesus name I pray. Amen. Sige ra tag paghut ani, sige ra pabuto, nga wa kay ta pabuto atong New Year. Now, ang bagong tuig kanunay kini nagdala og walay kasiguruhan. Bisa pag unsa ang imuhang New Year's resolution nagihimo atong pagsugat sa bagong tuig. Pero dili gyud nimo masiguro kung unsa gyud nagpaabot nimo niining tuiga, no? Tungod kay kanang New Year's resolution kung wala gyud pagtinguha nga pag-usab sa imuhang gusto usabon diha sa imong kinabuhi, walay mahimo ang New Year's resolution. Bisag unsaon pa nato og kana bitang wish nga unta ato ang kinabuhi this year mauna unta mabiyaan ako na unta mudato ko unta makwartahan ko unta daghan ko kwarta unta di ko mawad-an og trabaho o kung wa kay trabaho unta makakita ko og trabaho. Pero kanang tanan mahimong di mahitabo sa imong kinabuhi hangtod nga dili ka mutuman sa kabubuton sa Ginoo ug hangtod nga dili ka mo act according sa imuhang wish. Mao na nga kung mag-wish ta panahon sa New Year's resolution, atong ubanan kini og action og pag-ampo diha sa Ginoo. Kay kung gusto ka magbag-o pero wa kay plano nga magbag-o, wala gyud mahitabo sa imong kinabuhi. Kung di nimo i-apply o di nimo buhaton, way mahitabo sa imong kinabuhi. Now we don't know what lies ahead. Wala bisan usa kanato gyud na nasayod kung unsay nagpaabot kanato sa oniining tuiga. Wa gani siguro tay sayod ko nga walay bisan usa kanato nasayod kung matapos ba ang kinabuhi niya karong tuiga o makalahos ba siya sa tuig 2027. Only the Lord Jesus Christ lang gyud ang nahibalo kanato kung unsay nagpaabot kanato this year. Now, ingon pa, stepping into the new with faith. Wala itong mensahe nga hisgutan ng taknaa sa kagabion, stepping into the new with faith. Paglakaw, diha sa bag-o, uban sa pagtuo. Naunsaon man nato nga makalakaw diha sa bag-o na adunay pagtuo. Kay sama sa giyon ganina, bisan unsaon pa nimo og wish panahon sa bag-ong tuig o pagsugat sa bag-ong tuig, hangtod nga dili ka mulihok og biblically kung wala kay pagtuo, wala gyud mahitabo. Now una, faith looks forward, not backward. Buting nod nga ang pagtuo kanunay siyang gatan-aw ngadto sa unahan, ngadto sa nagpaabot kaniya og wala ni siya nagalantaw diha sa iyahang mga nangagi. Kinahanglan aron makalakaw ka diha sa bag-o, kinahanglan nimong kalimtan kung sa tong past nimo, unsa tong last year, unsay nahitabo atong last year, unsa tong dapat unta nimo buhaton nga wala nimo mabuhat. Ayaw pahigot sa imuhang mga kapakyasan o mga disappointments last year. Dito ka mag-focus sa kung unsay nagpaabot kanimo karong tuiga. Kay ingon pa ang 2 Corinthians 5:7, for we walk by faith, not by sight. Ingon pa din, nagalakaw kita diha sa pagtuo ug dili sa ato ang mga mata. Ano man? Kay kung nagalakaw ka, pinagi sa imong mga mata o pinagi sa imong pananaw, posible gayod dali ka makalahos gadto sa unahan. Kaya ang imong makita, dili man ang Ginoo, kundi ang mga sirkumstansya sa kinabuhi. Mga babag, mga ginatawag nato na mga gapnods sa kinabuhi nga nagpaabot sa unahan. Una, kinahanglan na magalakaw kita diha sa pagtuo. Ano man? Because faith moves despite
fear. Luyo man sa kahadlok, kung naa kay pagtuo, magalihok ka. Magalakaw ka. Bisan aduna kay, bisan may bati ka o kahadlok, tungod kay aduna kay faith. Kana bitong giingon ni Salmista David sa Psalms 23, Nabisan maglakaw ako, walog sa landong sa kamatayon, dili ko mahadlok. Ano man? Kay may faith siya sa Ginoo. Wala siya mahadlok kung unsay nagpaabot sa iya sa unahan, mamatay man siya, umabuhi, masakit man siya, umaayong lawas, mawadan man siya sa lapi, o maadunahan man siya, abundansya man ang kinabuhi, o malumos siya sa kawaladon, dili siya malisang, o dili siya mahadlok. Kay naglakaw siya diha sa pagtuo sa Ginoo. Another thing, faith obeys before understanding. But pasabot ani, natungod sa imong pagtuo, matinumanon ka. Dili kay sabton usa nimo, imo usang paminsaron, una ka mutuman. But pasabot, nakanabitaw kung suguon ka sa Ginoo, dili na ka maghunahuna nga mahayahay ba ako kinabuhi, madato ka ako diha, o basig kamatay ko diha, kung anha ko diha. Kung dili na niya na una-hunaon. Mudiritso na sa glakaw, tungod kay may faith siya sa Ginoo, ug nagtuogid siya, nga dili siya pasagdan sa Ginoo. Na kung mamastor ka, o niya, tawgon ka sa Ginoo, alangan magunahuna pa ka nga, murag, matay siguro ko diha, siguro, di siguro ako dawaton, basig di ko kalahutay, basig mapasmo ko, unsay ipakaon ako sa kong pamilya. Pero kung may faith ka sa Ginoo, mulakaw ka. Ngaway pagunahuna kung unsa ang dangatan nimo tungod kay mao kanay sumbanan sa lig-on nga pagtuo nimo diha sa Ginoo. Faith believes God's promises. Nganong mulakaw man ka? Tungod kay ang pagtuo nagasalig siya sa saad sa Ginoo. Kung mulakaw lang ka, ug moingon na Ginoo sa imo, lakaw. Unya nilakaw ka. Ang imong faith nagtuo sa saad sa Ginoo. Unsa man ang saad sa Ginoo? Isa sa mga saad sa Ginoo, I will never leave you nor forsake you. Dili ko ikaw pagabiyaan ni pagkatalikdan. Unay saad sa Ginoo. Milakaw ka tungod kay nagtuo ka sa saad sa Ginoo. Another thing, ningon si Jesus Christ sa libro sa Matthew, ingon niya, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Diba? Tungod kay may faith siya sa Ginoo, nagtuogid siya sa saad sa Ginoo, nga tumanon sa Ginoo ang iyang saad, basta unahon lang siya, iyahang idugang kining mga butanga diha kanimo. Now remember the story of Abraham. Abraham left his home without knowing the destination. Sa diha nga gitawag siya sa Ginoo sa paglakaw ngadto sa usa ka dapit. Pero wala gani siya sulti sa Ginoo, asa ning dapita, basta lakaw lang. Kaya ang Ginoo maggiya sa iya. That's why nilakaw siya. Dala niya yung mga animals, dala niya yung wife niya, milangyaw siya ngadto sa laing nasod. Wala siya paryente dito Wala siya mga higala dito Walay tao nga pwede niyang sangpiton pag abot dito Unlike sa kita kay kung matutag Manila lang usa. Kung matutag Manila, bisan katong dili kaayo na to kaila sa una, atuan lang yung i-chat aron maki-close ta kay lagi para aduna ta unyay amigo dito aduna tay kaila. No? Katong tao nga talagsar gud mo makita ay once in a blue moon lang. Pero tungod kay niadto kag Manila, imo siyang gikontak. Bisag dili mo close. Kaya naman, gusto ka nga naa kay connection pag abot sa Manila. Pero si Abraham, wala may cellphone atong panahon Wala po'y telegrama atong panahon Ang iya lang bugtong na nadungog na sugo, maulang gyud ang tingog sa Ginoo, nga giingnan sa Ginoo. Lakaw ngadto sa laing nasod, langyaw dito So milangyaw siya. Gidaan niya yung mga kaptangan, gidaan niya yung mga animals, gidaan niya yung asawa, gidaan niya yung pagumangkon nga si Lot. Dala niya. So every panaw nila, matag panaw nila sa ngadto paingon sa mao nga nasod, naga-camp sila. Kay pahulay mo camp sila tag pila ka adlaw, pila ka bulan, kay naman sila yung mga animals para pakaunon. And then langyaw na port. Hantod na, during silang panaw, nanaghan ang mga animals, nanaghan ang mga tao, mga sulugoon, hantod nagkasumpaki si Lot o si Abraham. Bato ningon si Abraham, ingon niya, Lot, kanang
Pagpili, ikaw una magpili. Pagpili kung asa ka muadto. Kung mupaingon ka sa patag, muadto ko sa syudad. Kung muadto ka sa syudad, padulong ko sa patag. Natod niya. So karon kay silat, di man inana ka close sa Ginoo. So gipili niyang niadto siya sa syudad. Asang syudara? Sa Sodoma o Gomora. So kay ni padulong man dito sila, mian hipod siya diri padung sa patag. Balumaw siya gingon sa Ginoo sa kay Abraham. Ingon sa Ginoo kay Abraham. Ingon niya, Abraham, diri mo star. Pabilin aning dapita, kay ako ning ihatag sa imuha. Ingon niya, tanan nga makita sa imong mga mata, imo na. Oh, see? Kuya kayo no? Nganong ihatag to sa Ginoo sa iya? Because grabe ang iyahang faith sa Ginoo. Mao bitaw gitawag siya og amahan sa pagtuo si Abraham. Katong dapit nga iyahang gipuy-an mao to ang Kanaan. Nga diin gibiyaan sa mga Israelites kay nipuyo dito sa Egypt. Nga diin gitawag sa Ginoo og balik aron mopuyo sa promised land. Katong gipuy-an sa ilahang katigulangan nga si Abraham og si Isaac og si Jacob. Nga mao ang promised land na gitawag og Kanaan nga mao na arong nasod sa Israel, Palestine, Iran, Afghanistan, Lebanon. Mao na silang mga lugar karon, Syria. Apil na. Hilabihan kadako ang gihatag sa Ginoo kay Abraham. Nga yuta. Kay ingon ko ng Ginoo, nga tanan makita sa imong mga mata imuha na. Anong nahitabo man na siya? Tungod sa iyang faith sa Ginoo. Grabe ang iyang faith sa Ginoo. Wala man ta masayon unsay nagpaabot nato sa unahan. Pero ligunon nato atong faith, atong pagtuo sa Ginoo. Another thing, faith requires obedience. Kay kun wala kay pagsunod ug dili ka matinumanon, walay pulos ang imuhang pagtuo sa Ginoo. Ingon ang James 2:17, faith without works is dead. Unsa daw ang pagtuo nga walay buhat, patay. Mao na kung nagtuo ka, pero wala nimo buhata, mahimong patay ka na nga klase nga pagtuo. For example, mingon ka nga, Lord, sa tuig 2026, magbag-o na gyud ko. Di na ako moinom, di na ako maghubog-hubog, di na ako magsugal, di na ako magbisyo. Magbag-o na gyud ko. Pero, tungod kay, dili man ka obedient sa Ginoo, walay ka usaban ang imong kinabuhi. Nag-requires man gud na siya og obedient. For example, ningon ka, dili na ako maghubog-hubog. So, kinahanglan, tumanon nimo. Kung nigilok ang imong liog, o ang imong tilaok, kinahanglan mo obey ka sa imuhang faith na usabon ka sa Ginoo. Kadi man jud ka usabon sa Ginoo hangtod nga dili ka mosunod. Ha? May man og robot ta. Naman tay kagawasan nagihatag ang Ginoo. Inana ka maayo ang Ginoo sa tuwa, may free will ta. Nagihatag sa Ginoo. Wala pag-ingon sa Ginoo, pag-ingon nimo Lord, bag-uha ko. Pero dili pud ka mo action, dili ka mo submit, dili ka mo obey. Alangan man og pugson sa Ginoo nga bag-uhon jud ka. Nga wala man ka nag-obey. May man og gihimo ka sa Ginoo nga robot na pag-ingon nimo nga kanang master, gusto ko mag-usab, bag-uha ko sa 2026, remoton ra ka sa Ginoo. O sige, mao na imong gusto, mao niyo. Alangan man inana ang Ginoo, di man na ang Ginoo, dili man gud controlling ang atong Ginoo. Ha? Tagaan tagagawasan sa Ginoo. Manang naano na sa imo kung mag-obey ka. Ingon pa, faith obeys God's word. Kung gabasa ka sa word sa Ginoo, pamalandong ka sa word sa Ginoo, ug bituo ka niini, kinahanglan mutuman ka. Kay wala may pulos ang word sa Ginoo kung dili ka mutuman. For example, ang Bible nag-ingon, seek ye first the kingdom of God. Pero dili ka mutuman. Pero may faith ka, nga kini siya pulong sa Ginoo. Pero wala ka ga-obey. Wala gapon na. Wala impact sa ato ang kinabuhi. Nag-ingon lang pulong sa Ginoo. Ingon siya nga, ayaw ka mo kaguol. Salig ka mo kanako. Salig ka mo sa Dios. O salig usab ka mo kanako. O niya, pag-abot sa mga problema, grabe ang imuhang kaguol. Nagibate. Di ba, ingon na pulong sa Ginoo, isalig sa Ginoo, isalig kay Jesus Christ. Pero sa nahitabo, gipasaan nimo ang tanan problema. So walay pulos. Kay faith sa word sa Ginoo, kay gisulti man na siya, pero wala man ka nag-obey, kawang ang tanan. Faith forgives. Wala kung kay kaaway last year,
Nakay kasilo last year, nakay di mapasaylo, yagin tuig. Baguhan na siya karon tuiga. Pasayloan na kay 2026 naman ta. Nya gawas pa niya ana. Ato naman tong hikalimtan, di ba? Kalimtin na tong mga nangagi. Ay na to bauna. Kay lisod kay kung baon-baono na to na siya. Kay kung baon-baono na to na siya, maglisod tag lahutay ngadto sa unahan. And then another thing, faith steps out. Kung mingon ta nga ang pagtuo mo mugawas, kinahanglan nga ato gining i-apply sa tong kinabuhi. Nga mapakita nato ang ato ang pagtuo sa Ginoo. Mapakita nato na nagtuo gid ta sa Ginoo. Ingon pa, what is God asking you to obey this year? Unsa ba ang gusto sa Ginoo nga wag gipangayo sa Ginoo diha sa imuha nga imuhang tumanon karong tuiga? Basin last year, gisugod ka sa Ginoo, na ay gusto ipabuhat sa Ginoo sa imo pero wala ka makatuman. Basin karon tuiga, napoy gusto ipabuhat sa Ginoo sa imo kinahanglan nimong musanong sa ipabuhat sa Ginoo sa imo Kinahanglan nimong mag-obey kay walay pulos ang atong faith sa Ginoo kung dili ta makabalo tuman. And lastly, faith releases control to God. Unsa ang pagtuo? Ang pagtuo naga-release, nagabuhi sa iya diha sa Ginoo. I mean, salig niya sa Ginoo ba ang tanan. Naga-realize siya diha sa Ginoo. Bisag unsa may tabo, God is in control. Nadiin, dili nimo kabalakan o dili nimo ikahadlok kung unsay mo dangat kanimo kay gi-release naman nimo ang control diha sa Ginoo. Kanabang sakay ka og jeep. Nganong makatulog ka sa jeep? Bisag unsa nga mga sakyanan, nganong makatulog ka nga dili man ikaw ang driver? Tunti may faith ka na makaabot ka sa imong destinasyon na kanang imong driver, di na niya ibangga ang sakyanan, kanang imong driver kay tarong na og pangutok, dili buringog, dili paspasiro, kaskasiro, dili abusado sa dalan. Mo nang relax kay ka, na makapanahon, makatulog ka, wala kay gibati nga kabalaka bitaw, nga, hala, di ba? Katisting mo anang nagsakay mo niya, hala, murag diferensya ni driver, kasi bangga ni sonahan niya, kanaugon na ka ba? Murag naog na siguro ka, di ba? Di ka mahimutang? Nga, gibati ni mo ang kabalaka, kahadlok, mura kang kanaugon, o nagunahula kang kanusa pa man mo, maabot, para baka lingkawas na ko aning nga kulba. No? Pero kung makatulog ka, o relax kayo, ang imong unahuna, ang imong kaugalingon, relax kayo, simply because may faith ka sa driver. Kana imong gilingkuran be, kana inyong gilingkuran. Anong naglingkod man mo diha? Tungod kay nagsalig mo, nalig-on na inyong gilingkuran. Hindi mo maumod, hindi mo matikalbong. Unay faith. Na imong gisalig diha sa Ginoo ang tanan. Na ang Ginoo nay bahala. Mura kag nagsalig sa imong bangko na ikaw nay bahala nga di lagi ko nimo tumbahon. Ikaw nay bahala, driver, nga di lagi ko nimo ibangga, di lagi nimo ni ibangga ni sakyanan. Ihatod din ko nimo sa destination. Unay faith. Na bisag unsa pay mahitabo karong tuiga. Kabalo ka. Nga ang Ginoo mo'y mugiya nimo sama sa driver. Nga ihatod ka. Nga makalampas ka nining tuiga na walay bisan unsa nga dautan nga modangat kanimo. Mao na yung faith. Ayaw kahadlok unsay mahitabo kanimo sunod adlaw hantod matapos kini tuiga. Manay giingon bitaw ni Paul, mabuhi o mamatay basta ako mag-alagad sa Ginoo. Oh. Buhi o patay. Mao na pasabot sa gisalig nimo tanan sa Ginoo. Ang imong kinabuhi, ang tanan nga nasa imo, imong trabaho, pamilya, mga anak, isalig nimo tanan. Lord, ikaw na'y bahala ani. Unsa man imong buhaton aning akong pamilya, unsa may buhaton nimo sa akong trabaho, unsa may buhaton nimo sa ako ang panglawas, ikaw na'y bahala Ginoo. Mamatay man o mabuhi, pabilin ko diya sa imo. Basta inana ang imong faith sa Ginoo, dili ka pasagdan sa Ginoo. Just like Abraham. Inoon, gibless si Abraham. Gihatagan siya og grabe kalapad na kayutaan diya sa sidlakang bahin sa Asya. Nga mao na ron gikaguptan nila og nabulag-bulag sa lain na mga nasyon. So mao na ato mensahe karon na gabi
na nagahisgot may tungod sa stepping into the new with faith. Now, this year, don't walk in fear. Lakaw diha sa pagtuo. So, una ta muklos ato ang panimbahon. Mag-pray ta sa Ginoo na pod. Atong i-pray sa Ginoo ang iglesia, kining church. Importante nga i-pray nato ang church. I-pray nato ang ato ang desire na mudako ning ato ang kining iglesia. Mudako ang luti makaambit ta ng yuta sa kilid o sa likod. Pray nato sa Ginoo nga unta by God's grace makaambit ta di agamay. Nga tama-tama ra pud nato. Then i-pray pud nato atong mga kaigsuonan. Mga kaigsuonan nato nga sila magmainiton sa pag-alagad sa Ginoo. Kay medyo naay mga luya, no? Naay mga luya. I-pray nato ning mga medyo giisip nato na mga leaders diri sa church. Si Gamer nag-vlog na. Pero wag mo sipot atong Domingo. Prayer meeting wapod mo sipot. Karon wag gyapon. No? I-chat gyud nako. Kung mahulay sa nang vlog nimo, prayer meeting usa. Wag mo lusot. So ato ang i-pray sa Ginoo ang atong mga kaigsuonan na nasigon especially sa mga galamiton diri sa simbahan. Atong i-pray sa Ginoo kining mga kaigsuonan nato ginagamit sa church kay target ni sila sa kaaway. Target ni sila sa kaaway kay kun makalahutay o makapenetrate ang kaaway diya silang kinabuhi, apektado ang ministry. So, pray nato na. And then i-pray ang matag pamilya. Kay ang pamilya pod target sa kaaway. Ano man, kung ang pamilya gani kung makapenetrate gani ang kaaway diya sa pamilya nato, apektado gyapon ang ministry. No? Kaya nga naman, anong apektado man? Kung mag-away mo diya sa panimalay ninyo, ganahan mo magsimba. Di ba, mingon sa tanas, ayaw mo pagsimba, nag-away kayo mo, bakulang niya mo simba. Di ba? Nya, imong mga anak, buluyagon. Imong bana, buluyagon. Asawa, buluyagon. Nya, mingon sa tanas nga, ay pakaulaw roman mo, ay sa mong pangalagad sa Ginoo, di apektado. So, manang i-pray sa Ginoo, na ikordon sa Ginoo ang imong family, na dili gyud maka-penetrate ang kaaway, makaguba sa imuhang family kay kabalo siya nga maapektuhan gyud ang ministry. So i-pray nato na tulo ka bahin ato ang desire sa makabatunta og dugang space dira sa kilid. Ikaduha, ato ang mga ginaisip nato na mga leaders, mga galamiton diri simbahan, sa worship team, sa mga life group leaders ug uban pa, and then ikatulo isang matag pamilya. Matag pamilya. Ikaupat ang mga kaubanan nato nga nagmaluyahon. Diya sila espirituhanon nga bahin. Then after that, mag-close sa atong panimbahan. So, manindog na tangdaan. Tindog ta, and let us bow down our heads and let us pray.
kaaway na kami. Yes, Lord, dalaygon ka kayo, dinitak naa sa kagabhion. Salamat Ginoo sa imong pag-uban kanamo sukad kaganina ug hantod karon. Salamat usab sa imong mensahe nga nag-remind kanamo maitungod Ginoo sa pagtuo Ginoo. Diha kanimo ang tuiga Ginoo. Lord, nadungog nimo ang moang mga prayer requests. Amo agyod na tinguha na kami Ginoo imuha nga iblas ang ministry, imong iblas among prayer na maka-extend mi sa likod, ikaw magapanalangin. Mga leaders namo, padayon ka na panglihok sa mga kinabuhi uban sa pagpanalipod nga dili gid sila Ginoo dili gid makahimo sa pagguba ang kaaway diha sa ilahang ministry diha silang kinabuhi na pwede makaapekto sa ministry. Sa mga kaigsuonan namo nga nagmaluyahon, imo silang dasigon this year, pinaagis paghikap sila mga kinabuhi, silang kasing-kasing na sila Ginoo maghahatag gid pagtagad kanimo. Sa mga pamilya, sa mga katawhan nimo dinhi sa New Hope Christian Church, I pray Lord na ikaw Ginoo gyud na panalipod o magapanalangin na matag pamilya Ginoo aduna gayon panagiusa sa pag-alagad nga kanimo Ginoo. Ayaw tuguti na makapenetrate ang kaaway diha sa sulod sa pamilya. Kay nasayod ka gayud Ginoo na kung ang pamilya Ginoo maguba, adunay problema, maapektuhan gyud ang ilahang espirituhanon na bahin Ginoo. And I pray na sila maga-rely nga na kanimo Ginoo. I pray usab na ikaw magabless among community, kining kabayan relocation, mga kasikpit ni nga dapit, pinagi sa pagpadayon, sa pagpanglihok sa mga kinabuhi, sa mga lumulupyo, nga ikaw gyud magatandog kanila, nga unta ma-realize nila diha silang kaugalingon, ug mahikaplagan nila ikaw diha silang kasing-kasing, ug diha silang kinabuhi, nga labing gikinahanglan nila Ginoo, ug mahimo nila ikaw nga ilang Ginoo ug manluwas diha silang kinabuhi. Bisan na sa among pagpamauli karon, ubanan nimo kami panalipdan, ilayo Ginoo sa mga katalagman, ilayo sa mga daotang elemento panahon sa kagabhion, labi na sa panahon sa amuang pagpapahulay hangtod na og mga adlaw na imong pukawon kami sa imong grasya o gugma o kaluoy diri sa among kinabuhi. Ako ang ginasalig ginatugyan kanimo ang tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. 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 Maayong gabi sa tanan.